Sunday vlogs ni Lami. Kayo ang kuan. Dragon fruit. Dragon fruit. Dako. Mura sa dragon nga tinuod. Dako kay guys oh. May kayong pagkakuan mga tunga as kilo guys. Oo, gani. Basta nasa hunig. Dako na tao. Purting! Kabugat jod. Nauriyan naman si Inday Vlog sa hilanat. So, nag-asa nagbugat sa Inday Vlogs. Naunta niya ni guys ha. Oo. Ato ning kaunon guys, tamis kay ni guys. Hinog sa punuan guys. Hinog sa punuan. Basta may itanom guys, inani ni taga bukid. Oh, inani ang taga-bukid pero walay hagdanan. Oh. Pero Sweet kay relasyon guys. Mami, makuyawan jud sa ibaw si mami. Ako di mo kuyawan sa ibaw. Mura man lagi puyan sa paiter. Oy naman ni boss. Mo lagi. Lami kay na. Lami kayo kinay boss. Panit lang. Nay boss. Oh, nay.